Maayong adlaw mga kapatid, Liway Abas ni para sa News 5 Bisaya. Gikumpirma ni Interior Secretary John Vic Rimulya nga mibisita si Vice President Sara Duterte sa BJMP facility sa Camp Bagong Diwa sa Taguig. Sumala ni Rimulya si former Negros Oriental Congressman Arnie Teves ang gibisita sa Vice Presidente. Misulod kini sa aligasyon sa abogado ni Ramil Madriaga nga si Attorney Raymond Palad nga duha ka higayon kuno gibisita ni VP Sara ang iyang kliyente sulod sa selda aron pugnan kini. Sumala ni Rimulya klaro sa mga record sa pasilidad nga si Teves ang nakaistorya sa Vice Presidente ug dili si Madriaga. Ana ang warden sa maong pagbisita ug base sa record, yanora nga kumustahan ang nahitabo. Mahinumduman nga nagsumite si Madriaga og affidavit sa Office of the Ombudsman diin iyang gipahayag nga gipondohan sa Pogo operators ug drug lords ang kampanya ni VP Sara kaniadtong 2022 elections apan gipanghimakak kini sa Vice Presidente. Kini sila mga tong update, magpadala na sa pagbantay sa social media pages sa News 5 para sa man pa mga balita ug update. Amping ng tanan.